Kedua po sudah lihat di atas tulisan pagkakita ray kilo mga sari-sari pagduduk warita. Anak tagida na ni. Kabako ra manggon. Hala. Nangibog ko sa bag. Ya. Doa ka sa asim kilig. Ada bikaran sa tubigon Ilijan Orti. Ilihan Orti day. Pag-abot na mo dari gani hawa lagi may katuod. Namuot may kay nangutara may tawod sa skina ni asa ba dari Ilijan Orti. Aga mangi pangutanan ni naman nga. Agmata ni lirat man. Kangan pa Ilijan. Anig atras unahan. Mandara gas karon mo tumis ko niya. Apa ni tour guide? Mana si Zai? Bana sa Exoni, Jamu in the June. Ni Ti Janet. O kani ang kusinira, yung alaw ah. Enggak. Dapat na una. O kana, una. Mau nagluto sa akong panuturi, mama, atubang. Atubang sa ti. Dara. Tahu na kita. Ada ba? Now, welcome to Barangay Ilihan Sur. Kalau mau kapan dia? Sama nih. Paila ba? Ako. Sama kan? Saan? Ako Ako Guapo. Sangan Janreso. Oh, si Janreso. Grabe! Ang Chinese. Maura rin si Ate Joshua. Nagdibog ko si Zangan sa pag-pronounce. Mana Jewish ba? Ay, kung saan? Dagan mito mo to. Isa nga ni mo day Joshua. Okay, bugito ko ba pronounce? Joshua? Baji? Inigbasa sa pangan. Saan may pagbasa day? Namo na! Ano ba ito na sa body? Sa mayor nga. Sa tinganyor? Joshua? Mas isa nga. Pasigilas ko an. Joshua, ang saunahan na sa kapilya. Juan, manghud ni Ti Janet, Jamu in the June ang gitang Facebook. At tumis ila, matugod ng gabi check-in me. Ma-check-in me silang bay. Mapakitan sa kuan. Sa niya. Lami dari magsamsam. Mo na siya guys. Agnia. Mo na ang badi-badi res tubigon karon. Bawo kaning ang mga bata dyan. Kuan dyan, kusog mo na ang mga bata. Ang kanon siguro ko, ang kanon. Kaya mga bata, manahang tagi. Sama taroy. Mga taga. Managa magkata. Managa ekonomi. Hiza ang kuan. Kauban. Maulis sa guys. Niya. Dari sa tubigon. Lami dari maglangoy-langoy. Balayor. Manglangoy tayor. Ha? Langoy ka? Usay kung panagaw makakuha ba ko sertiin ba ning naw nga? Makakuha ba ning tilapia? Uy, taning kibo. Kibo. Wapa na, uy, kay wapa galuhag. Uy, tara mong gahi ah. Likarig. Gahi, basig. Nalisang. Di ba silbi ng tilapia? Malisang. Ikaw mong kunin panganay. Malisang ng mga tilapia. To adi di ay. Sama na nga. Alam mo kagabatoy. Uy, di ba ni? Agang nakuha gani hang sa kagamay. Di man sa nangikugnong basta ingani mga taga-taga. Pero sila ano undak ko dia. Kag pagali ni. Ito mo na bagad.
Naman sila isip. Ah! Ganda nga mulagpot. Nana. Ilang kuha na ka rin, oh. Nandang mulupad na dyan, Idoy. Isap tira na dito. Oh, ito, anong kibo. Anong kibo? Ang tanawon. Uy! Hi guys! Musay sa kong bike. Kanakahan kong bike sa Ilakuan, ati. Diyos ko wak. Di ba ka maksi ang bilahan, Dani? Ako ka na, gising ka. Uy! Gwapo? Gwapo kay Ivora? Hey guys, mabait ako. Alam bugan! Hoy, di ba? Ale, John! Dayan na rin. Tala, di tala. Sige. Ala ka, ang bugan na kita na! Nawa ko sa unahan. Katawa may nagbitbit. Ano naman gagas-gakus. Nagbati. Gikuha na magbati. Pasan basa na. Videohan naman yan. Nainggit man! Nakabaw ko. Alam na yun. Wait na. Mauli na yung mong kanat nga daot. Agad ang kanat tabit kay mas bayik kasi maro ni makauli pod. Kasi mo daw itong kamusay-say. Dito, kabilaan to ah. Gas ngagi. Ay, magkaulay dali, sinong ikot? Muna, hindi ba ito? Dali ba? Kita na ni sister. Gaya oy. Dali ihagdo sa Juberbe. Ha? Be sa kaya na. Aya na yana. Ay gihag na kay. Kalibatan na ba? Kasuran, panoramic. Are, may lahat. Ha? Hindi na, balik. Hindi na, kung balik ka doon kay Murag namatay. Ay kadto kag panoramic doy. Ano rin na, di mo balik. Grabe! Anak kahanitis ate, oh! Usa-usa rin hawid! Oh! Ha? Wain tao, gasa-gasa. Saan ikaw na rin kay Ilablay? Bira! Hala ka dyan! Uban mong pangita. Ngayon, like, kung advice niyo mo sa akong pagka-love life, ano yun? Bumit na yung karon. Si Derek, ano, kung na siya forever, sa gay mo bumpod. Love life dyan. Ay, pagkapuka, para ko kaalag mo. Bantasan po ba? Babantasan sa mga ulit tao. Para mapansin. Kaya ulit na mapagkapuka, para mo sa mga po. Mayroon. Ang mga laki, ang mga pilihan na. Hindi sila ganap ng mga bugi-bugi. Kaya bugi-bugi. Ang darok. Mga ka na nagsugot-sugot na pagkapuka pa ron. Mayita na sila mga lamion. Lamig na lamion po ka. Bugi, lami po. Bugi. Lami. Taglamion, mga hubag, mga ngano. Kala pang mga mamords. Kala mga bugdo. Bugdog, tijan. Hingi na mo beer. Sama garam kakadyo yun. Kasi ikaw siguro. Ikaw siguro diha. Ngayon, mga buhok. Uy, disaw mga nagpa. Mga badyaw buhok. Ha? Mga badyaw. Hindi lamion. Kita lagi ako nangingay. Hongit. Sakpan sa CCTV. Sana all lablab. Sana all na lablab.
Unsa man ikag ka? Unsa na ikag pagkawa? Ha? Naikag ka? Sana all, ma'am. Pwede mo tanahin sa unsaon magka-love life? Sana all lahat na ingan nga magdit-dit nga happy kayo. Pwede mapatakod. Mapatakod ba ka nang makaingan apod mi? Oh, lagi. Itawag na ko nga ya. Muli na ko nami. Hala, bisa na sila aya. Hoy. Nanay ko no kay nagkuhan pa sila. Nag-vlog pa si ate. Yeah. Nag-vlog kasi ituan kay basta tagalis siya ray. Ay! Kaya tatagos nag-aalis siya, be? Alis siya. Magwalo ba? Bakan naman sa alis siyang forever. Bebe, ito ba? Ito ba? Ito ba sa magkano ba yung ulit tao rito? Uy! Gapar ba ka dyan, ha? Gusto siya alis yan. Ano, pinana ko na? Mahalin si Mayor, ibaylo ko ka na mo. Bailo. Bailo. Hindi ka namin mamuwak ko. Yan. Maaari kayo sagor o pansit. Mura man o. Kamay sa pansit ba ka? Ala igat ha? Kuha na, nakuha nagsagsanga. Ala, kuha nang hinog. Dali po! Biapit kahit tulingan, pagpinto-tinta rin kilo. Tingkat-tingkat ay sila nila, biapit tulingan, pagpinto-tinta rin kilo, mga sari-sari, pagpinto-40. Ala, tagiga dan eh. Ay, kabako, ramang gumo. Ala! Ala ka tirek, tagiga ko na, ibadakap ko na mo. Hilaw pa? Sambag! Nangibog ko sambag. Yeah. Dua ka lasok, asim, kilig. So, mga uyab, ay, rasambag magkilig-kilig. Ikaon.